karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ng atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Nandun kayo din is ilahom sa pritasan. Oh, naibayabas. Uy, hala. Kadagan sa bunga. Katkato na ako. Ayaw pagkat-kat diha. Magbong ka. Mahal? Palayo ang bayabasa. Palayo. Mahal. Unsa may naa ng bayabasa? Mahilis na ako na akong katkaton? Ayaw na pagsupak-supak. Basta ayaw na pagduli ni Dapita. Nga naman. Ayaw na pangutana. Dali na. Mga karo ta. Aray! Hans! Hans, sakit na akong kamot, uy! Ay, yung Hans! Ay, mapiag na si Inday Agisa, oy! Mapiag na! Mapaabot ko na mo sa sakinan. Ayaw pagdugay. Nung sa manitawhan na, mura mo bayabag usahay. Inday! Ay, wag ka mapiag? Lo, salamat ka na akadiha. Ay, ayaw na pagduol diyas bayabas, day. Bahala nagmalata ng mga bunga diha. Nga nung magyut, Lo. O ako makasabot. Inday, maunang bayabas na kanunay nga duwaan ni Dudong Trent o ni Inday Cara sa una. Unsa? Ay, abi matod na akong naulian na ni si Hans sa kahiubos siyang amahan. Ay, wa pamandi. Ay, Unsa, Lo? Inday, nganong may-abot man ka sa kinabuhi ni Dong Hans? Taas na kayong istorya, Loy. Magsulti lang unya ta ka ng wa din si Hans. Og Lo, salamat sa imong pagtabang nako. Promise, dili na ko madulan ng bayabasa. Unya, Lo, kung mahimo, butangi og ribbon ang mga lugar nga kanunay punduhan ni Kent og Cara. Oh, ribbon nga. Puwa ang tanawa. Yes, salamat, Lo. Sige. Salamat in town. Kay doon ay tao nga makasulti na ako kung unsa ginahitabo sa unang panahon. Ining Hans o Kent. Masa mainang istoryahan ni Lolo Sam. Wa, Ayaw lagi pamakak. kuan. Igoro man siya miingon nga dili ko paduolon sa bayabas. Bisulti ba siya sa rason? Wa man. Di ko gunahan nga magtanaw ng maong bayabas. Kimingawan ko sa akong inahan. Siya nagtanom ini. Sultihin na lang unya ko kung unsa pang mga kahuya ang tinanom sa imong inahan. Kay para ako na lang likayan. Hans, kung nasa may problema ni mo ining dapita, kalimtinan ni. Dili na ta maghisgot sa nangagi, Aisa. Usahay, ang mga problema kinahanglang imong atubangon aron sulbaron. Aron kung masulbad na, makamove on ka na. Hilom na. Wa kay katungod nga maghisgot sa akong kagahapon. Dili mo malimtan ang sakit nga kagahapon. Kung imo ning puy-an. Dunay mga kasinatian nga bisan gusto man nimo mawa. Di gud kini mawa. Kung imo ning dawaton nga nahitabo ni. Og nga imo na lang ning panaminan og likayan. Magmalinawon ka gihapon. O sa mo nahitabo sa bata pa mo si Kent? Ha? Mahal? Gusto ka mamatay, ta? Hans? Di ko gusto nga hisgutan ang among kabatan unikan. Kung unsa man ang sugilan, amo na lang na. Og ayaw nag o kaya. Pero apektado
mitungod sa iyong kagahapon. Wala ko mahibang ko nasa kumulugan. Kung dili ka gusto nga mahisgutan niyong nangagiring dapita, wala lang utak ko ni mong dadaan din eh. Karoon sa minyong gikabangian ni Ken sukad sa mga bata pa mo. Inyo na utan ang gihusay kidagko na mo. Kamu na lang doang nabili ni kalibutan na. Kamu ra uta magsabot-sabot ko doon si angay niyo papadagan sa iyong kinabuhi. Kiyagan ko nimo. Kiyagan ko ni Hans. Ganong iyam ako kiyagan. Ganun ako itong gibuhat ni Isa. Dili na ko siya ang hagkan. Mahal, ayaw ba yagid og kiss og laing babay, ha? Dili na may tabo, Kara. Ang akong ngabil, alang sa imong mga ngabil. Sure ka, mahal? Oo, Bisan mamatay pa ko, dili gid ka mo kiss og laing babay. dili gid mahal. Thank you, mahal. Pero, dili ka mamatay. Dili ka kuhaon sa Ginoo nako. Ganun ako man itong gihagkan siya, Isa. Buang ko! Kasabot ni Hans ang kahoy. Hans, sa hunungan na! Pero kisigihan na, hindi mong suntok ang punuan sa kahoy! Hunungan na! Ikaw ikapat! Kung dali ka gusto akong hikapon, hunungan na ni mo pagsuntok sa kahoy! Ako nga nga masuko, di mo siya paghahok na ako! Ako ang tangangay nga magwala og dili ikaw! Sa sunod, ayaw kong subak-subak ka! Kung dili ka gusto makasako nimo, listahin ko sa tanang butang nga dili na ko mahimong buhaton. Kay naglibog na ko nimo. Ay, Isa! Asa ka? Mabalik ko sa bahay. Matog! Salamat nga giubanan ko nimo sa doktor, Kent. Kinahanglan mati man ang bata. Promise. Promise, good. Ako ning ampingan ng atong baby. Siya ang mutibuok sa atong pamilya. Siya ang maghatag og kalipay nato, Kent. Hinaot pa unta. Kent, please. Hatagi mi og chance si baby nga mahimong normal ang dagan sa atong pamilya. Please. Ganong dili man siya masabot. Gay. Nabalik na dayon ka. Lalo naghilak bang ka? Doon siya man ka ni Dudong Hans. Da. Naglalis lang bilo. Doon siya man sa inyong gilalisan. Ang sa magiging nahitabo naman nagsuon, lo. Si Kent o Hans. Ano mo naman ang dili igsuon ang pagtatara ni Hans sa manghod? Wako'y katungod nga mo aso mo bahin sa ilang kagahapon. Kinahalang doon ako'y idea, lo. Ganun na sukuban si Hans siyang amahan. Nabatiin ako si Hans nga may gikaaway sa kwarto siyang amahan. Kanong anak mang kakabangis? Naglagot ko nimo! Naglagot ko nimo! Nabatiin ako siya nga nagsinggit ana sa kwarto sa giingon nimo nga kwarto sila mga ginikanan. Hello? Naipit na ko sa duha kami nagsuon. Gusto ko mahibaw kung ganong ingon ana si Hans kang Kent. Demanding. Samtang si Kent, may kahiubos kang Hans tungod kay nagtuo siya. Nga tanan niyang gusto ilugo ni Hans. Nga naman na sila, lo. Biktima lang sila sa ilang amahan. Unsa bot pagipasabot, lo. Sige. Aron dili na ka maglibog. Mas maayo nang doon natin gamayng idea sa istorya sa kinabuhi sa managsuon. Pero inday, isaad na ako ha, nga taguan na ninimo sa imong unahuna
o kasing-kasing, ba? Ayaw yunig ipagawas sa papa. Olo, gusto ko makasabot kung anong ingon ana ng duha. Managsuon lang sa amahan si Kid o si Hans. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!